ang mga pagbasa sa pipila ka mga adlaw, nagpunting kini mahitungod sa katapusan sa panahon, gani sa katapusan sa kalibutan. Kini nga mga basahon gitawag kini nga mga apocalyptic writings. Di nagisgot kini mahitungod kung unsa ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan o sa katapusan sa panahon. Kining apocalyptic writings or kining mga basahon mahitungod sa katapusan sa panahon gisulat dili aron paghadlok kanato, kundili gisulat kini aron pagpahinumdum kanato, aron pag himo kanato nga kita angay mamalandong sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa atong ebanghelyo karon atong nadungog ang usa ka sambingay may tungod sa hari nga mipiyal sa iyang kwarta ngadto sa iyang mga sulugoon. O sa iyang pagbalik adunay accounting nga nahitabo kung unsay gihimo sa mga sulugoon sa kwarta nga iyang gisalig ngadto kanila. Mga igsuon, mausab kini ang kamatuoran sa kinabuhi. Kita gisaligan sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa atong bahandi, sa atong kahibalo ug sa atong mga talento. Gisalig kini niya kanato samtang wala siya, o gisaligan kita sa Ginoo kung unsay atong buhaton niining mga gasa nga iyang gihatag kanato. Kung ato ba kining abusuhon o kung ato ba kining gamiton diha sa maayo o sa sakto nga mga paagi. Kay in the end, we will be accounted kung unsa katong mga gasa, kung unsa katong mga gipiyal kanato sa Ginoo. Gani sa katapusan sa ebanghelyo atong nadungog nga ang nakaginansya og dako mas gihatagan pa og dako sa Ginoo. Dako nga pagsalig, dako nga responsibilidad. Og katong wala magbuhat sa unsay angay, sa unsay angayan, gikuha pa bisan ang unsa ang gamay nga anaa kaniya. Mausab ka na sa atong kinabuhi. Kung atong ayuhon paggamit ang mga butang, ang mga gasa nga iyang gihatag kanato, mas dugangan pa kini sa Ginoo. Tungod kay ang iyang pagsalig nga atong gigamit pag-ayo pinaagi sa mga gasa nga iyang gihatag, mas dugangan pa og dugang o taas og dako nga pagsalig sa Ginoo. In the end, mga igsuon, sa katapusan, ang gasa sa Ginoo, ang gasa sa kinabuhi, ug ang gasa sa talento, tinud-anay gayud nga gasa gikan sa Dios. Ug kung unsa nato pagpuyo sa atong kinabuhi, ug unsa nato paggamit sa mga gasa nga iyang gihatag kanato, ang atong talento, ang atong bahandi, ang atong kahibalo, mao kinausab ang gasa nato balik ngadto kaniya.